Libuan na ka senior citizen sa Davao Region ang nahatagan og cash gift alang sa first quarter sa 2026 gikan sa National Commission on Senior Citizens. Ani report ni John D. Esteban. Sumala sa National Commission on Senior Citizens o NCSC Region 11, ilawom sa Expanded Centenarians Act o ECA cash gift distribution. Anaa sa sobra 39 million pesos na ang nahatag sa kapin 3,000 nga benepisyaryo nga senior citizens sa Davao Region sa first quarter karong tuiga. Actually, hindi naman kailangan talaga silang magpakita talaga doon sa ating mga partners. All they need to do is just send their application form, which are actually application form supported by the proof of age and identity and then the proof of life. So, yun po naman ma'am, madali lang nilang kinukuha. Yun lang ang problema minsan kasi wala silang mga documents. Yun, no? So, tinutulungan naman sila ng ating mga LGU. No? Sumala sa NCSC 11, tuod man, dunay mga hagit kung ang hisgutan ang pagkuha sa mga senior citizens sa ilahang cash gift. Kay mulinya pa, labi na sa mga hilit nga dapit. Aban sumala nila nga i-adapt na sa opisina ang direct crediting system isip alternatibo sa face-to-face cash gift distribution. I-deposit na kini sa bank account sa awardee, partikular ang mga octogenarian o nag-edad 80 o 85 years old. Ingon man ang mga nonagenarian awardees o nag-edad 90 o 95 years old. Mamahimo lamang nga musumite og application form ug ang nafilapan nga bank account details form ngadto sa LGU Office sa Senior Citizen Affairs. Kung maaprubahan ang cash gift, mapahibalo ang awardee nga nabalhin na ang kwarta sa bank account pinaagi sa text message sa contact number nga gibutang sa application. Nagadawat na ta karon og kaning ato ang enrollment, no, from the senior citizens, and the forms will be provided sa ato ang mga partner sa OSCA. Sila man ang mismong nag-implement on the ground. Kauban si Bebot Kahe sa kamera, John D. Esteban. 1 Mindanao.